Nanumpa atubangan ni Gobernador Gwen Garcia ang bag-ong napili nga opisyales sa Philippine Councilors League kon PCL sa probinsya sa Sugbo karong adlaw Agosto 15. Si Toledo City Councilor Ricardo Kuya Nick Pipito maoy migawas nga mananaog isip bag-ong pangulo sa liga sa mga konsihal dinhi sa lalawigan. Og sa samang higayon, siya ang mopuli ni kanhi PCL President Caroline Bacaltos isip bag-ong miyembro sa Hunta Probinsyal. Walay miatbang kang Pipito sa maong posisyon ug nakadawat sab siya sa endorsement ni Gobernador Gwen Garcia ug Kongresista Pablo John P.J. Garcia. Matod sa duha ka lideres nga managsuong Garcia, masaligan ang pagpanerbisyo ni Pipito kinsa adunay 14 ka tuig nga record sa public service. Isip konsihal sa Dakbayan sa Toledo, gipanguluhan ni Pipito ang Committee on Laws, Solid Waste Management and Environment ug siya sab ang nangulo sa pagporma sa Toledo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Karong adlong Lunes, nagsugod na si Pipito isip ex-officio member sa Hunta Probinsyal sa Lalawigan. Giubanan si Pipito sa iyang Vice President nga si Mandaue City Councilor Imalin Cortez Zafra, Secretary General nga si Konsihal Stanley Aldimita gikan sa Dumanhog, Tabugon Councilor Jojessa Hortelano, isip Treasurer, ug pinamungahan Councilor Marvin Miralles, isip Business Manager. Nanumpa usab atubangan ni Garcia ang mga konsihales nga napili isip Board of Directors. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.